Ang bagyo makaguba sa panginabuhian, sulod lamang sa pipila ka oras. Kung adunay pahibalo sa bagyo, mulihok gayud dayon sa walay paglangay. Sugdi kini pinaagi sa pagluwas sa imong mga tanom nga gusto gikan sa dagat. Habwa dayon ang mga tanom, lakip ang pisi ug botilya aron mas dali ang trabaho. Magtinabangay sa pagdala sa imong gusto ngadto sa luwas nga lugar. Isulod kini sa mga bakat, styrobox o sakayan ug dad-a paingon sa baybayon. Pag-abot sa yuta, siguruha nga luwas ug hapsay ang imong gusto. Ibutang ang mga tanom sa lugar nga dili mugpundo ang tubig ug ipatong sa tarima, mahimong kahoy o kawayan. Hapinan og tabunan sa trapal aron dili mabasa sa tubig ug mauga sa hangin ang guso para sa mga binhi. Ug isabit ang mga guwang nga guso, pandungi og trapal aron luwas nga mapreserba. Inagbalik sa maayong panahon, ibalik usab ang inyong mga linya nga guso didto sa dagat. Ikot kini pagbalik sa iyang mainline aron padayon silang mabuhi ug mutubo. Atong kanunay hinumduman nga human sa bagyo adunay tab-ang tubig ibabaw sa tubig dagat, maong inigbalik sa mga guso ngadto sa dagat, ayaw kini dayon ipalutaw, hinuon iunlod kini bisan duha ka dangaw gikan sa level sa tubig hangtod mawala ang tubig tab-ang sa ibabaw. Unsaon paghibalo niini, pwede ra kayong imong tilawan ang tubig kung tab-ang ba kini o parat. Ang mataglihok may bili. Ang paglihok og sayo nagpanalipod sa imong kita o kahago lakip na sa imong komunidad. Mag-uban kita sa pagtukod ug mas kusgan ug lig-on nga kaugmaon para sa pagpangguso. Para sa mga pahibalo ug tabang panahon sa bagyo, kontaka ang inyong lokal nga panggamhanan o Cusforce nga inyong kaabag sa panginabuhian. Daghang salamat.